Sintra ko daw. Galing ko sa buwan. Mana ni pinakatap din. Ano na to, puro na payag ng Kraken. Atong mga kabaw, ano ito na mabuhian. Ulaan ko ano Pilipina rin na nagkadool. Ikatulo nga adlaw. Katulog adlaw. Ito nakina agi. Kasada wala. Mana kasada oh. Nasuhudan skinan. Tuminto na likuan.
Buhay kapoy. Tayo mag-shoot. Amping mo mag-shoot. Bye-bye.